Level sa tubig sa Lanao Lake o Lake Lanao nga nagunang source enerhiya sa hydroelectric power plant sa Mindanao miabot na sa critical hangtod shutdown level tungod sa tag-init nga nasinati. Namiligro na karong maapektuhan ang supply sa kuryente sa mga ginaproduce sa National Grid Corporation of the Philippines gikan sa hydroelectric power plant sa Iligan City. Kinihuman miubos pagayo ang level sa tubig sa Lake Lanao nga mao'y source sa hydroelectric power plant. Sumala sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Lanao del Sur, makaalarma na ang hatod sa buong tag-init labi na kung mulapad pa ang pagbawas sa tubig sa Lake Lanao. Gikan 702 meters above sea level nga mao'y normal nga lawom sa lawa, nagaubos kini gikan 698 ngadto sa 697 meters. Ang 699 meters above sea level gitartar na nga kritikal. Sa mga litratong gi-share sa PDRRMO, makita ang pagkauga sa pagkauga sa lawa ug ang kaniadtong kusog nga aga sa tubig padulong sa dam hinay na kayo karon. Gani ang kilid nga bahin sa Lake Lanao nga kaniadto dili malakawan karon mura nagbaybayon sa dagat nga malakwan na sa tao. Busa hugot karon ang monitoring sa PDRRMO labot sa pag-ubos sa level sa tubig sa Lake Lanao.